Hi guys, welcome back sa ating channel. Guys, so karon March 28, 2023, 10 PM na guys. Pero po kita yung nani guys, oh. Duha siya ka bulan, no. Duha ka bulan akong nakita guys. Oh. Muna sa mong kalibutan guys, duha ka bukang bulan guys, oh. Akong i-zoom guys, ang bulan guys, oh. No. Duha siya ka buka guys, eh. Oh, mo na ang langit guys, oh. Kidlap-kidlang mga bituon. Oh. Right. Mo na yung usa ka bulan. Ang ito ang usa taray. Ito ikon guys, no. So duha siya ka buok. Balik na to. Duha ka buok ang bulan akong nakita diri guys, eh. Nice kaayo. Nice kayo ang langit na ron guys. Mura siya kalibutan pero bulan din siya gayapon guys, eh. Duha ka bulan akong nakita. Two moon in heaven. Nice guys, eh. Ang medyo pare-pareha siya gid akong guys, eh. Kung isum guys, isum na ko. Mao na ang usa, oh. Yang usa try. Muna ang usa guys. Balik na ko, ulo na ko siya, oh. Muna sa langit guys, oh. Muna yung ako nakita ron, oh. Nice kayo din guys, guys. Say masulti ninyo sa akong nakita ron. Uri nakakita ani kamo, siguro makita. Paki-share lang ko ani guys. Ani nga video nindot siya nga video guys, eh. Ang tanaw nimo. Ito ra ang usa, oh. Tunduulon. Nindot kayo guys, eh. Mo na langit, oh. Ang kita ko. Wow kayo, eh. Nice kayo. Duha ka bulan sa among kalibutan. Yan ako guys. Dara ko guys. Hi guys, welcome back. Kamusta naman mo? Guys, thanks for watching. See you in my next vlog. Bye guys.